50% na sa target population sa Mandaue City ang nabakunahan kontra COVID-19. Parayo nilang panawagan sa katong wala pa nga magpabakuna na. Ang detalye ni Nico Sereno. Ang Barangay Tabok mo gibisita kagahapon sa mobile vaccination sa Mandaue City. Gihimo ang pamakuna sa dakong hawan sa usa ka kompanya nga mo'y gipili sa barangay aron hamugaway. Gamit ang bus sa Philippine Red Cross ug service providers sa airport, sud sa bus mismo gihimo ang pamakuna. Nakapahimos niini mga residente sa barangay ug mga empleyado sa factory ug mga kompanya sa dapit. Matud sa kapitan, padayon ang ilang pangumbinser sa ubang mga residente nga magpabakuna na. Ato gigamit ang atong ang atong public address no namtay PE. So usa sana sa atong gigamit sa pag-campaign atong explainan gyud nga unsa gay kayuhan gyud sa para sa atong tagsa-tagsa ug sa atong pamilya. Ang taga City Social Welfare Office nangunay sab pag-apod-apod og lugaw sa mga nagpabakuna. Maayo na lang kuno aron di sab sila magutman samtang nagpaabot sa ilang turno. Kagahapon gipahibaw sa Mandaue City, kapin 50% na sa ilang eligible population ang nabakunahan. Sa datos gikan sa Project Balik Buhay, hangtod ni atong Biyernes, moabot na sa 56.38% ang ilang nabakunahan. 154,011 individuals o 50.09% ang nakakumpleto na sa dosage, samtang mas daghan o 173,334 ang nahatagan sa first dose. Sa iyang statement, nagpasalamat si Mayor Jonas Cortez sa mga Mandawihanon nga misanong sa panawagan aron magpabakuna isip proteksyon sa COVID-19. Apan sa samang higayon, nanawagan sa mga wala pa mabakunahi nga magpa-vaccine na. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.